Igsuon dili kita angay nga mabalaka sa bisan unsa nga mahitabo sa atong kinabuhi, sa mga kasakit, sa mga kalipay, ang tanan igsuon dili kita angay mabalaka niana o sa bisan unsa nga atong gikinahanglan. Tungod kay ingon ang pulong sa Dios, magampo lang kita kaniya, mangayo lang kita kaniya sa atong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat. Igsuon, kung muampo kita sa Ginoo, kung kabalo kita nga mangayo sa Ginoo, kabalo usab kita nga magpasalamat ngadto kaniya sa bisan unsa nga mahitabo sa atong kinabuhi, kasakit man o kalipay, kinahanglan nga kita muampo ug magpasalamat ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang kasakit nga moabot sa atong kinabuhi naghatag usab kanato og mga pagtulun-an aron kita makat-on sa atong pagkinabuhi dinhi nga kalibutan. Maong dili lang kita sa mga kalipay mangayo og pasalamat sa Ginoo, or dili gayud kita makalimot sa pagpangayo og pasalamat sa Ginoo kun iyang tubagon ang atong mga pag-ampo. Gusto sa Dios nga kita moampo kaniya sa kanunay igsoon. Gusto sa Dios nga kita moampo kaniya sa kanunay. Filipos 4 versikulo 6. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Mao kana ang gusto ni Lord igsoon, na dili kita angay mabalaka sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ato lang iampo ngadto kaniya ug dili nato kalimtan igsuon nga ang atong mga pag-ampo kaniya ubanan gayud nato sa pagpasalamat sa tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.